Hi, bay. Huwag sa tanang mga naminaw ka ron. Tawagan ko sa pangalan nga Aya. Ayaw kol. Bitaw. 19 na day ko karon. Kanya bago lang ko ni graduate og high school. Akong kwaon nga kurso unta kay tourism. Dili kay kriminal. Bitaw. Tourism yun unta ako ang pangandoy. Kay gusto ko nga mag-travel to the moon. Taga Mindanao yun ko. Ako'y kinamaguwangan sa tulo na ako kay Isuon. Katong pag grade 10 ako, napako sa Mindanao og eskwela. Pero gipaundang na kong mama og eskwela pag human og grade 10. Kay di na niya kaya nga buhion ming tanan nga managsuon. Loy pod biya si mama. Siya'y nagbuhi kay si papa. Wala na. Pero okay raman yun unta. Amo eskwela ko. Kay module raman unta. Matong akong ipangutan na si mama. Nga dapat yuday ko muundang ma. Nitubag si mama nga. Sabta na lang sa ko. Di na ako makaya tananak. Hanan ako'y gipamate. Kwaon man pud ka sa tiya lili nimo. Kay himuon kang tindera. Nitubag pud ko. Oo ma. Pwede raman nga mag-module ko while nagtrabaho. Nitubag si mama. Ay, dili ka makakonsentrate sa tindahan. Ug hasta ng pag-module aya. Ay ha na balik og eskwela. Ug mag face to face na. Tabangis ako karon na. Sumato nga ning sabot og nakasabot kong mama to nga time. Kaya labi sa panahon ron nga lisod kaayo mangitag kwarta. May gani si tiya anak ko kay nangitag tindera. Mo nang nigo pod si mama. Then one time atowel lang ngaon may. Nabot si ante. Bali igsoon ni papa. Nangumusta namong tanan. Human kay nag-istoryahanay silang mama about sa naay nangitag katabang sa Cebu. O gusto ni ante nga si mama ang muadto. Pero nibalibad si mama. Dili niya mabiyaan ako ang mga isuon. Pagkadungog na ko ana, ako na lang ang ni-volunteer. Kay gusto sad kong muanhag Cebu. Kay murag sumol na dire sa Mindanao. Bitaw. Matong gitawagan day ni auntie ang agency. Ug pwede ba ko? Kay minor para ba ko? Pero ipahibalos daw na nangita og pwede ba ko. Motong nangayo og number ang agency nako. Ug hulat-hulat pud ko nga basin pwede ra. Pagka next day ato kay naalimpungatan ko sa kasapa sa kong phone. Kay naay nanawag. Og good news daw. Kay okay ra daw. Mag-andam na daw ko kay sila na daw bahala sa plite. Sa swab, sa travel pass, og kaon na ko. Sumato nga pagka next day kay ready na kumularga. Welcome Cebu na. Nidunggo na ang barko ato sa Pier 1. Kaya akong gisakyan kay Kokalyong man. Ug wala pa ako kanaog sa barko. Kay naanay ninawag na ako nga lalaki. Ambot kinsa tong mananapa ba. Kalagot pagyud kaayo ning mga driver sa gawas kay nagsigig pangutana nga. Sakay ka ma'am. Asa ka ma'am? Ambot na lang dyan. Tod-tod ana kay naana say nanawag nga same number gihapon. Nangutana kung asa daw ko. Akong ta siyang tubagon nga na ako sa Mars. Pero bitaw. Ako ra siyang giingnan nga na ako diri sa may gate ko ya. Nito bagbod siya. Okay, sige. Hulata ko diha. Sa matong taod-taod kay naanay sakyanan yan iparada sa kuwang atubangan. Nangutana pag ikaw si Aya. Unya, gwapo siya. Driver siya, pero minyo na. Makauna-huna po ta nga basin okay ra nga mahimo tang kabitan eh. Pero bitaw, bata pa ko pero murag mo kiat naman.
Sa mga to nga nag-disinfect me kay lisod na nga wala pa binawala ang virus for protection na daw. Motong daghan kay ko gikuan nga alcohol o gialisdan akong face mask o face shield. O gipasiplitan ko puti. Bitaw. Abot yung murag aso man to eh. Murag kalayo guro tagdagwayan, iba. Sa mo to nga milarga na mi. Og nabot na mi sa Mars. Bitaw. Nisulod mi ato sa usa ka known kayo nga village dari sa Cebu. Klaro kaayo nga kwartahan kay balay palang daan, dako na kaayo. Og kapuya biag limpyo ani ay. Naday na ni gawas nga idaran. Ana din na siya nga you must aya, right? Nakulbaan ko kay gi-English paka-paka na jud ko. Ambot na lang dyan. Ito bagarapod ko nga yes I do. Pero bitaw. Joke ra na. Ito bagarapod ko nga yes ma'am. Nangutan na siya kung pila ako ang edad. Nito bagpod ko nga 16 ako ma'am. Nito bag si ma'am nga Makoy is right. Bata pa giday ka. Pero okay na at least kay baw ka sa mga buhalatunan sa balay. Wala na ka nag-eskwela day. Nito bagpod ko nga wala na ma'am. Gipaundang sa akong mama. Dili na niya makayag buhi na mo nga managsuon kay wala namang good si papa. Nito bag siya nga I'm sorry to hear that, Aya. Anyway, karon kay bata pa man ka, di sa ko ganahan na dili kami eskwela. Ako'y pa eskwela nimo. Okay ra nimo. Masugot ra ka. Silbi mag-working student ka sa kuha. Halos dili ko katuo sa iyahang gistorya sa kuha. Tubag ko nga, tinuod ma'am, seryoso. Salamat kaayo jud ma'am. Thank you gyud kaayo. Basta kay kaiyakon jud kay ko ani ba. Kay gusto yun lagi ko makahuman og eskwela. Bisag high school lang. Pag man mo istorya kay iyahan akong gipasulod. Unya pakanon ako. Iyahan na itong gitawag si Ate Len. Katabang pod para i-assist ko sa kuang katulgan ako. Tulor day mi nga mga katabang. Ug usara mi katulgan tanan. Unya gihatodan ko sa kusina para makakaon ako. Taud-taud ana kay nisulod si ma. Iya kong giingnan nga kung Sabado ug Domingo didto daw ko ma-assign sa kondo. Wala pa ko kabalo kung kinsang kondo eh. Sa mato nga pagka-weekend ana, ito din mi sa giingon nga kondo ni ma'am. Lahi ra jud ning kwartahan ba kay naapay pa kondo-kondo. Mato ni sakay mig elevator ug sa 10th floor man to siya. Pagabot na mo, nagyaw-yaw day na si ma'am. Ngayon siya, naunsa naman tao ning imong kondo, Marco? Wa gyud kay bot. Nagdako na lang ka, dili gyapon ka kay bawo mang limpyo. Sa kong nahuna mo, day ni ang anak ni ma'am. Kamaldito man kaayog na mong eh. Makadagan siguro ko gway oras ane. Ito bagpod si Marco siyang mama. May, anong naman ka dere? I can handle raman tanan dere. Kaya ra na ako. Ug nagpadayon ng yugyaw-yaw si ma'am. Ug iyang gipabakod si Marco. Kay lagi, palimpyuhan na ni ma'am ang kondo sa kuha. Nihaypad ko ni Marco pero gidedmar ako sa ma'am. Aha ka dyan. Pero natulog jug balik ang buing. Ug nagbukot pa yun na siya. Nagpaglingo na lang yun ni si ma'am aning iyahang anak nga gahi kay ulo. Sa mato nga nilakaw na lang si ma'am ug gibiyaan ako niya ug gitudluan ko niya kung asay mga limpyuhan nako. Ug gibilinan ra ko niya allowance kay Sabado to Domingo man ko sa kondo sa iyahang anak. Mato nang limpyo na og sugod kay para inigmata ni akong amo. Nindot iyahang paminaw ug pagmata kay hapsay na iyahang mga gamit. Ug napagoroy kinabuhi ang iyang boxer na kaingon guro nga salamat kay nahapsay ra yun me.
ing ana yun kawasak ang iyahang kondo. Sa matong pag human ako limpyo, wala na joy hugaw nga nabilin. As in, nindot kay iyahang kondo kay makita ang tibuok kalibutan. Charot. Sa matong nagpahuway na ko kay human naman ko sa kuwang paglimpyo. Nag-cellphone pa ko kadali ato. Huwag nangumusta kadali isa kong mama. Taud-taud ana, kay nag-crave kog ice cream ni sir. Bitaw. Nag-crave kog ice cream. Sa matong gitanaw ra nako siya. O gusto unta nako siyang sakyan. Bitaw. Pagtanaw nako kay natulog pa man na siya. Sa matong nilakaw ko kadyot, kay lami kayo ihabhabog ice cream. O ang pinaka-importante kay nakabalo rapod ko kung saon pagsakay sa elevator. Sa matong nga pagbalik na nako sa kondo, kay mata na si Sir Marco. Pero, isog ka na siya dagway nga nagtanaw sa ko. Nga mura mukaon. Habitaw. Nangutana na siya kung asa ko gikan. Ito bagrapod ko nga naara ko'y gipalit. Ito bagpod si Sir Marco nga. Sa sunod gani, mananghid ka, bag-o pagani ka dere suroy-suroy na ka. Sa kunahuna pod, masano ka pagpananghid niya, nga tog pa man ang iyahang itlog. Bitaw. Nangayo na lang po kog sorry. Tubag siya. Okay, sige. Diari ra ka ha. Pantayg mo lakaw ka. Dito bagpod ko. Nga sa dekado, sir. Dito bagpod siya. Nga wala na kay labot, ana. Literal nga maldito jud ni akong amo. Sa mato nga paglakaw niya, wala naman ko'y panghubuhaton kay nang limpyo naman ko ganiha. Wala tulog siya. Naniid na lang ko sa kondo niya hugan sa akong makuha. Bitaw. Dindot jud ang iyahang kondo biya. Mabati lang jud kay walay buot ang nagpuyo. Pag alas 12 na ato kay gutom naman ko. So naniid ko sa ref ug unsay angay kaunon. Bahala gyud siya. Pero ang sulod sa ref kay mga lutuonon pa man. Gigutom na biya kay ko, may ganit na lang kay nay sandwich ug palaman. Mo na lagi kaon ako. Pag human ako kaon ana kay taod, nihigda na ko siyang kama. Kaya hay ba niya kung makatapad siya tulog sa kuha. Bitaw. Napud ko ako ang kaugulingong kwarto dito. So higda-higda ko while nag-cellphone ko. Ug nakatulog jud ko. Wala ko bantay nga gabiin naman di ay. Ug nahibulong ko kay naa may saba sa sala. Naa naguro si sir. Unya naa iyahang mga alipores. Mauwaw man ko mugawasay. Sa moto nga nag-ilis na lang ko para dili kayo ulaw. Dili pud bi at taas in bata. Mura na daw kog 20 plus. Kay agis ako ang height. Pagawas na ko kay ulawa lagi kay silang tanan diri nagtanaw na ko. Apil pod si sir. Nag-excuse na lang ko nila og niadto din ko diretso sa kusina kay magluto ko. Taud-taud ana kay nisunod na si Sir Marco og isog kaayog noong. Gingnan ko niya. Ngumura makag mo ang tugbar ang itsura nimo. Lupig pa'y nagpantira nimo. Or pagpanti nilang kung mauman gani. Kao ay rapod ani niya ba kay nag-short raman good ko. Ako siyang gingnan. Ngon sa day na ani oy. Short raman eh. Ito bag siya. Short si muhang mata. Gituyo siguro nimo na ba kay daghang lalaki dere. Ug sukuad jud lagi nako kay murag buot pasabot niya kay nagpapansin ko sa mga kauban niya. Hilasa kaya. Sa moto ko siyang ingnan, sige. Magsayal na lang ko ug lupig pay mo simbaan eh. Ay kabala ka kay mag-ilis ko. Wala ko nagpapansin sir. Ay sig patakag istorya diha. Aha ka jud lagi niya kay magbuot man sa kuang suoton. Pero basin giganahan ra gyud ni siya ba. Bitaw. Sa matong nibalik na lang ko sa kong kwarto.
Paglabay na ako sa sala, nihay itong kauban niya nga lamion man sad iyahang mga barkada oy. Mga gwapo pa yun. Pagsulod ako sa kwarto kay nag-ilis na dayon ko. Pagkumanan na, nigawas ra po dayon og balik. Ningon pa tong usa kauban niya nga, "Oh, giilis man lagi. Kinsa na Mar?" Muna'y nadunggan na ako kay nag-inom man to sila. Bantay mahubog jud lagi ni siya pa. Pasagdahan na jud na ako ni. Sa matong agapadayon ako gluto para panihapon na mundo. Paghuman kinaligo na dayon ko kay igang kayo. Nisuluden ko sa CR para maligo. Ug aha ka jud kaayo kay nakalimot kog tuwalya. Unya gibasa payud na ako ang sinina. Pwede raman unta nga hukas huboy. Danghag yun kay ko ato nga time. Unsao na lang yun din ako. Pero bahala na eh. Unya na lang yun ko mugawas kung wala na sila. Pero kanusa kaya ni sila mohuman ba? Ahak na yun kayo ni. Gitugnaw na raba yun kayo ko. Ug ahak pa yun kayo. Kay naa yun na'y nanukto. Basig mag-CR ni. Ulawa jud lagi kay gapanik na jud kay ko. Nito bagpud ko. Nga wait lang kay naligo pa ko. Si Sir Marco di ay. Ngun siya. Nakadugay ko nimo mahuman ba? Lapas na makagisa ka oras na. Ito bagpud ko. Nga nakalimot kog tuwalya sir. Pasugo ako be. Nagpa-cute-cute jud ko o nagpabaga na lang jud ko. Ito bagpod siya. Anong ulasad ka kakuhag tuwalya? Daghaga ni mo ba? Nito bagpod ko. Ay, wala day ko tuwalya jud. Nito bag siya. Ay, buing anong wala kay imuhang tuwalya man. Nito bagpod ko. Ikaw ko ni walay kwarta. Makabalit pa ka. Pero nahilom na lang og galit. Pero nahilom na yun siya. Og ambot og aha na siya. Gibiyaan jud ko. Diari jud ko matulog sa CR ba. Pero taud-taud ana kay nanuktok na siya. Og naay dala nga tuwalya. Giablihan ako gamay. Og ang kamot ray gipagawas. Iyaha jud ning tuwalya ba. Kahumot ba. Gisimhot jud nako ayo. O ginudnod na ko sa kuha. Bitaw. Ningon pa siya nga padalion ko kay mga na daw may. Sa matong gadali-dali dahin ko gawas o kauwaw kaayo kay may gani na lang pod kay wala na iyahang mga barkada. Human akong ilis kay giwashing na ko yan tuwalya. Ginudnod rabato na ko sa kuha. Bitaw. Pero in fairness kay naghukad na pod ba siya. Kahibaw ra po di ay. Nilingkod din ko sa tubagan niya og seryoso kay ko nga kakaon. Pero taod-taod ana kay nangutan na siya kung pilay edad na ako. Nitubagpod ko nga 16 sir. Og dako jud kaayong pamalikas ang iyahang naingon. Ingon pa siya. Nga abi na kog 20 na ka. Nitubagpod ko. Nga dili sir eh. 16 pa ko. Anong gisugdan man kasi mong ginikanan nga magtrabaho ka dere? Huwag tagasa man ka. Nitubagpod ko niya. Tungod sa kalisod sir. Taga Mindanao ko sir. Nitubag siya. I see. Unya, may eskwela pa ka? Nitubagpod ko. Yes sir. Anak si Ma'am Belen. Ningon po dayon siya nga dili do siya tawagog sir. Kay dili siya maestro. Marco lang daw akong itawag siya. Sa mato nga Marco na lang pud ko niya. Pag umanyag kaon kinihawa na dayon siya og maturlog na siguro. Ako na lang nahibilin kay manghugas man ko. Man ako hugas, ning tan-aw pa ko salida. Ug taod-taod kinigawas na siya. Nangutan na siya kung sa'y salida. Nitubagpog ko, ngambot lang kung unsan eh.
Gitanaw sad na ako pero kahibawo na gyud ko kung unsa ning salidaha ba. Nagpainosente na lang pug ko og niingon nga mangita na lang kog lain ay. Dayon nangutan na siya kung ngano daw. Ito bagrapod ko nga basta. Pero gikuha bitaw na niyang remote o grabing katawa sa buing. Ingon siya, ngayaw lang. Kana lang kay mo tanaw ko. Ito bagpod ko, nga ikaw good, matulog na lang ko. Ito bag Sir Marco nga, kasayo pa ubanis ako nga matanaw. Nito bagpod ko nga, dili pa man ko pwede ana. Pero nakakita na jud ko aning salidaha ba. Ningon siya nga, ang dili pwede kay kanang 15 pa ubos. Mo nang dali dire. Kuway sa kog beer. Naahak na dyan eh. Sa mo to nga wala ko'y choice og nikuha na lang kog beer. Duha ka buok. Tapos nitanaw na lang pud ko. Nangutana pa na siya kung muinom ba daw ko. Tudluan yun ko sa buing ay. Unya init na raba kaayo ang mga eksena sa salita. Kuan-kuan na dyan. Ana-ana na dyan. Gipaningot kay kog ayo ato nga times. Kami rarabang duha dere. Naahak na dyan eh. Then pagkataod-taod ana, kay nakatulog bitaw na siya. Ikuan na lang ako siya gahabol og lisod pod kay og alsahon na ako siya padulong siyang kwarto. Bahala na siya diha. Matong ipaong din ako ang TV. Then ang suga og niadto din ko sa kwarto para matulog na. Pagkaugmaan na kay nakamata kog mga alas 7 na. Pagawas na ko kay wala na'y tao sa lingkuranan. Mutawag ang takog sir, pero hinumdum ko nga gusto niya nga magmarkor ako siya. Wala man po'y nitingo, ubasin nilakaw na siya. Mukuha ang takog tubig sa ref, unya naanin ni tawag sa kuang phone. Si Sir Marco di ay. Iya kong gisugo nga mang grocery, ug i-text lang niya kung unsay gusto niyang ipapalit. Nara siya gibilin nga kwarta sa lamisa sa iyang kwarto. Sa motong galuto din kog itlog para kaon ako human kay nang limpyo din ko tanan sa kondo. Unya sinaw na yud kaayo nga sinaw pa sa upaw. Bitaw. Tod ana kay naay nag-text. Diyos ko. Taas kaayo. Gatuo siguro siya dako kay kog bukton ba. Motong naligo na lang dayon ko, human kinilakaw na. Di na ko magpadugay-dugay kay mapatiyanta sa tong amo ani. Nagpahatod na lang pugog taxi ato kay wala pa jud ko'y hanaw atong lugara. Pag-abot pa nako sa dako kay nga mall, medyo mabalaka pa ta kay bas hindi ta kahibalo mo gawas ani. Aha ka na jud. Nangutana na lang jud gani ko sa guard kung asa ang grocery area. Magpag-abot ako dito, walangita na ko sa kong mga palitunon kay nitawag na ko si Sir Marco. Nangutana siya kung asa ko. Ako po siyang giingnan kung aha ko og ningon siya. Nahulaton daw na ko siya sa may exit dapita kay anhaon ra ko niya. Sa mga to. Ng mga pila ka minutes ug hours na human ra gyud ko. Ug nigawas na dayon ko ug naagi didto gahulat si Sir Marco. Gipangutanan ako siya kung anong daghan kaayo iyahang mga gipamalit. Hindi ko rapod siya nga naa daw siya'y bisita ug dapat formal daw ako ang sinuotan. Ako pa siyang giingnan. Ngayon sa may problema ni mo aning akong sinuotan day. Nito bagpod siya nga. Kadaghan pagyaw-yaw ni mo. Pagdali kay tabangan ko ni mo niya. Sa mo to nga pag-abot na mo sa kondo, nagsugod na ko og pang-arrange sa kuang mga gipamalit. Dayon taud-taud ana, ningon si Marco nga dili daw isulod sa ref ang karni na baboy kay iyaha daw nga mariniton. Para sugba daw tuon niya. Nagtanaw-tanaw pa ko anak niya,
kung giunsa niya pag-marinate. Pag human ana, nanangid na lang ko niya nga madto din ko sa kwarto. Kay mag-arrange pud ko dito. Ug tuod-tuod pod, gitawag na ko niya para mag-andam daw ko sa mga lamas kay magsugod na daw siya gluto kay alas 3 na daw. Nangutana pa ko niya kung kinsa iyahang mga bisita kay daghan pa ng putahe iyahang giandam. Nitubag ko siya nga iyaha daw ang batch sa college. Nangutana pa ko niya kung nabay mga babaye o kung mag-inom pa ba sila. Pero iyar kong giingnan, ay nagsigig pangutana diha. Pag-andam na lang diha. Sa muka lagi. Kamaldito gyud ani niya eh. Naghiwa na lang jud ko kaysa sigig pangutana siya. Magtaod-taod ana, kay naanay nag-doorbell. Nagdali-dali po yung gabre. Usa ka babae nga murag gihapak og harina. Nakabantay pa ko nga murag nahilaw iyahang smile. Abi guro niya si Marco ang moabre niya. Nangutana din siya kung aha daw si Marco. Ako po siyang giingnan nga naa sa sulod. O gadali-dali din na siya adto sa kusina. Napay padagandagan o napadyo'y pahaghag sa luyo. Kalami man lang lubaon aning kutsilyo nga gidalan ako. Ningon pa na ang girl nga wala daw siya kabalo nga naa daw kuyog si Marco dito. Nitubag po si Marco nga, kaya wala man ka nangutana. Nitubag po tong girl nga, okay I see. Tigun sa na nimo. Nitubag si Marco, nga helper ni mama. Diari siya na-assign. Lami lang jud kayo moingon nga ako ang wife hoy. Pero bitaw. Mura mag-uyab ang buing or filler lang jud kaing mamulbos og harina. Sumato nga paghuman ako og andam sa lamas, niadto din ko sa ref kay moinom kog tubig. Ug ahak pa jud ligi kaayo nga girl. Kay iyaha jud kong gibanggaan. Sumatong nabasa ako. Unsa may problema ning bayhana ba? Nasuya guro siya sa kuang kagwapa. Bitaw. Napa siya paingon nga sorry daw. Dingon din na si Marco nga mag-ilis daw ko ug siya na'y bahala nga magtrapo sa basa. Pero nisambat ba tong girl nga siyalan daw. Feeling butan kayo siya. Sumoto nga niadto din ko sa kwarto ug gailis ko. Nga akong gisuot kay miniskirt ug fit kaayo nga sanina. For the pasuya kay ko ato og palagot ang show nako. Man ato kay nigawas din ko og niadto ko sa kusina. Basta kay lain yun kaayo tinan-awan si Marco ba. Nga mura magkakanunon kaayo. Bitaw. Unya ang girl kay mura pog iro nga nasaag nga gigutom. Gibira jud din kong Marco padulong sa sala. Kung siya nako, nga di ba nagsabot na taganiha nga dili ka maging ana og sinuotan. Nitubag pud ko nga wala mo ko'y laing sa uton pod. Yan nitubag si Marco. Sure jud ka nga kanayong suoton. Nitubag pud ko nga nabitang gibanggaan ko sa yob nimo nga namulbos og harina. For sure yun nga nakadungog tong babae kay naaman siya sa loyo. Ningon din ang girl. Nga what's wrong man Marco? Okay raman na iyahang gisuot. Pa-feeling butan yun kayo. Sa matong uli nabuhat si Marco ug nibalik na lang siya sa kusina. Uyog iyahang babayeng harina. Bitaw. Sa matong gatanaw na lang kog salida ug bahala sila kung mag-unsa sila dito sa kusina. Totoo ana. Nanasay nag-doorbell ug ako nasad og giabrihan ug this time tulo ka lalaki ang nangabot. Puro biya sila mga gwapo. Nangutan na din tong hapay kay buhok pero angayan na pud biya kung naabe daw si Marco. Itubag pud ko nga naa mga sir. Gitawag sa din ako si Marco nga naay nangita niya. Then ibalik din kog lingkod. Ug nakabantay jud ko nga gisipatan jud ko ni Sir Marco.
So ko kay siya tinanawan sa kuha. Pero bahala siya. Pero nisulod na lapod ko sa kwarto kay murag di naman tagod apil sa ilahan tapok-tapok. Gabasa-basa na lang kog libro since gipahulam ko niyag libro. Well, nalingaw na kog basa, nikalit na siya gisulod sa akong kwarto. Iya akong giagdag kaon ana, pero wala yun ako siya pansina. Naghinilas jud ko. Di pa mamansin nga mura gold ba. Pero bitaw. Sumotong giinan ko nagbalik nga kaon na ba? Nito bagpod ko. Ngilagi. Kaon ra ko ron. Ay sige samok be. Nagbasa ko. Paingon ako ana kay nigawas ra po dayon siya. Then pagkataod-taod ana kay nakabati na ko gutom kay almost 2 hours na sad ko binasag mga lahi-lahi nga libro. Pagawas na ko, nariyapon sila didto sa sala nga nagkamulog kanta na. Deadma ra gihapon ko og wala ko'y lingi-lingi og diretso ra ko sa kusina. Sa moto nga naghukad yung rice o kalit lang nang nidool si Marco o gihukaran ko niyag sudan. Pero wala gihapon ako siya pansina. Yan siya, nga waraw, sudan. Basin makaingon niya ka sa mama nimo nga gipasagdan ta ka. Nagpasalamat rapod ko niya pero kanang pina-cold ang tingog kunuhay ba. Feeling kay ko that time. Paguman na kinigawas rapod dayon og balik si Marco og nagpadayon sila inom dito. Saba jud kay sila. Kadako na lang jud sa kong kalipay ba kung sitahon sila sa taga-Pikas kondo. Tagam jud ba. Og well kamulo na kog kaon, nikalit bitaw nagduol katong namulbos og harina nga girl. Murag feeling na ako kay murag mangaway na gyud ni siya ba. Pero kung mangaway ganin ni siya, di jud ko magpalupig pa. Hingon siya. Inhiguman ni mong kaon dira, pakahipos tong butilya. Aha ka jud kayo kung makasugo ba nga murag siya may amo. Kahilas na lang jud. Pero wala na ako siya pansina o kinsa ra gud ni siya ba para tumanon. Sila'y hipos kay sila may nigamit ato. Nagminaldita jud ko sa kuna-huna ba. Ningon pa nagbalik ang girl nga. Nakadungog ka wala. Pero wala gyapon ko ni tingog. Pero ni tando ra ko. Kaya wala pod ko'y karapatan kay mga bisita ra ba ni sa kong amo. Pagsilbihan na lang pod nako sila. Sumato nga paghuman ako kaon. Nang hugas nako. Nanarapos sa lamisa. Dini adto din ko sa gisugo sa girl. Gipanguha na ko tong mga basiyo nila. Og wala ra ko'y imik. Basta kay nang limpyo ra ko. Ang babaeng harina kay murag alimatok nga makakapyot kay Marco. Ug pabida yun kay ni si girl kay gisugo pa ko niyag balik nga iya akong gipakuhag tissue. Abi kay kabalong helper ko, nigarag panugo ba nga lami kay labayag butilya. May gani na lang kay miingon tong hapay kay buhok nga sila nalay mokuha. Salamat jud kayo niya. Okay, nalingaw naman kayo sila. Nibalik ko sa kwarto og nang limpyo dayon ko. O gaandam na kay para mulakaw na ko. Kay weekend raman ko dito. Og sure ko nga naa na to sa parking area si Kuya Glenn. Katong driver kay siya mukuha na ko. Og gusto sad na ko nga magsayo kay magandam ko sa mga papel na ko para magpa-enroll ko sa kuang pag-eskwela. Sumoto nga naabot jud mi sa balay sa kong amo. Og milabay ang mga pila ka adlaw ana. One time kay naay family dinner nila. Nagluto mi ni Ate Che kay siya may tigluto. Og for sure jud kay naa si Marco ana. Og anyways di ay, 5 di ay ang anak ni Ma'am. 2 ka bayi og 3 ka lalaki. Bali ikaupat si Marco. Unya kinamanghuran si Ate Ella. Tapos kinamaguwangan si Kuya Aaron. Basta maodyo na sila. And pagkahapon ana kay nagsugod nagpangabot ang anak ni Ma'am. Napod ang iyahang mga apo. Ug taw-tawd ana kay naabot na ang amaw. Ug gwapo kay siya siyang gisuot nga polo o kersones. Ang ayan gyud kayo siya.
sa mga to. Nga pag-abot ni Marco, gitagbo din siya sa iyahang mga pag-umangkon. Ilhan kaayo nga hilig kay siyag bata. Gikugos din niya iyan duha ka mga pag-umangkon o gihalok-halukan. Ug while nagunot-unot siya sa mga bata, nikalit bitaw nag-istorya ang iyang isa ka pag-umangkon nga, "Angkol, ade siya tinika." Pagkadungog niya ana kay murag nahilaw siya. Wala ko kabalo kung kinsa na si Nika, pero curious ko kung kinsa na siya.